Naabot na sa Sugbo ang ikaduhang batch sa automated counting machines kon ACM sa usa ka warehouse sa Dakbayan sa Mandaue karong Biyernes, Abril 25. Kining mga ACMs nga nagikan pa sa Comelec Central Office Manila gipadala sa tanang munisipalidad ug syudad dinhi sa Sugbo alang sa umaabot nga piniliay sa Mayo 12, 2025. Asoy sa Election Assistant 2 sa Comelec 7, Attorney John Raymond Siniza, nga on schedule ra ang pag-deliver ni ining mga election paraphernalia. Very on track ta nata sa kanang wala pa ta nagproblema og anything, so kaning ni istorya nako ang F2 ganina nga kanang paspasan ni nila kay nana po maabot lagi unya. Although malibot nila ang Cebu within one day kay dool ra man gyud ang problema kay ang mga stops man municipality. So, hunong kay mo deliver. Nagkanayon si Siniza nga na-deliver na ang unang batch sa ACMs ni adtong Lunes, Abril 21 ug nahatag na sa mga gitakdang munisipalidad. Gawas sa mga ACMs, nasuta sab sa MyTV Cebu News Team ang ubang mga paraphernalia dinhi sa warehouse. Unom ka mga ballot boxes ang gikatahong naguba sa pag-ship ni ini, apan giklaro ni Siniza nga minor issue lang kini tungod naa pa sila extra boxes panghulip. Mibutyag sab si Siniza sa mga lakang sa seguridad aron walay tampering nga mahitabo sa mga paraphernalia. Nakita ninyo ganina nga naitulo ka seal, di ba? Unya puro single use. So meaning kung giputol na to nagamit na ilisanan gito lain nga ang F2 ug ang Comelec ang allowed nga mo handle. Kay tay problema sa security dire. Plus naman na may presence sa pulis. Onya, dool ra man sad siguro ang pulis. Transparency sa ato ang mga botante nga kanang nagpakabana ang Comelec sa security sa atong ACMs. Sa pagkutlo ni ining balita, nagpadayon gihapon ang pag-deliver sa ubang mga election paraphernalia. Samtang gipaabot nga moabot pa dinhi sa Sugbo ang ubang batches nga mga ACMs, mga ballot boxes ug ang ballots. Gipaningkamutan sa Comelec nga mahuman na ang tanang delivery sa katapusang bahin karong Abril. Kini si Eliza May Piniranda, alang sa MyTV, Cebu.